Hi, simlang Helen eh. Hi, madung buntag. Nanapod me. Kami speak dia. Ako din si Simlang Helen. Kanang magluto mi og pancake. Pamahaw. Ano na laman kayo? May kamuti. Pancake na laman dia. Magluto pancake. Si Budoy din yung palutoon. Kay, si Day mo luto na ni. Gini din akuan. O, i-mix na Doy. Doy. Dali. O, i-mix. I-mix na! Mix na. Sige, sige. Mix Doy. Itlog, no ha? May itlog, Doy. Dala. Sa itlog, Doy. I-mix sa una. Masig lasaw na ha? Di na ba makakuha ng lasaw? Tuha ka tapok-tapok, Doy. O, sige, go. Sapa. Kanang kabuan na. Gusto ko ka na, Day. Kay mo tilaw ta. Lami ba? Lami. Agri. Dako araman, Doy. Bahalag dako. Daghan na ba? Kung nagkadunoy. Pwede sige pa nga na dagko, anak. Di malingin kay atom ta na kuan og napay gas ag gasol atom tas gasol na lutoon. Tapang nga kadunoy. Sorry. Lami day. Lami. Hawa day, ini mong buhok. Abi ko na iro. Hawa ng damian. Awa ikaw, awa mo juga dito bawa dito ang dako may pawaon ko na. Pawalas ludis. Shit. Patiluwa ni mong kadunwa. Mo pa na noy. Awa, isibidiran mo. A few moments later. Tanan na yung pagsumpay na lang. Putol-putol raja. Sumpay na. Nilaglang pancake ya. Ako noy. Kana noy. Kuha na wa. Tilawi. Ato bigas ganoy. Lami. Lami ba? A few moments later. Tinuan na. Tinay lapuan. Siwa na na. Wow. Dito kong sinlad. Sa baboy. Siwa na na. Ano, unugasan pagalini. Ano, pisan kang init. Abang maghiwaan eh. Oh. Yay. Nakuan, pugasan pa ni. Naglapwa kay patungod sa paghin. Nga ko maglutukuan. Sinuguan. Ikan maglapwa. Pugasan. Mga sama na puro, dira, maghiwa na midkuan. Para dinuguan. Gamaya kayo na kay kanang pino na. Paghiwa. Ikaw ra. Maghiwa ni, huwasan na, huwasan pa gusto. Pukang yung taparan mo, matabang ka nawa? Pinuhan na. Kuday. Pumulay yung taparan. Man. Ano din ay? Baga.
Bagaan ano? Ano berangkat boy? Ako sa sibuyas. Nilihab sa kapalim tudo day. Ini deh ya, dia pengen dari muka mah. Bilang gitu nanti ini bukan nganai kamu. Ay, teman kecil ya ada yang nilai nih. Tunggu dia. Ay, itu di bawah itu. Ikaw may unawa. Kutilyo. Parang kandoy, sibuyas, sukuan, ahos. Balik itu ita. Pila. Buksan lang ito. Oh. Sira, sibuyas, manaw ahos. Sukuan mo ko dito. Sukuan pa na. Masa ka na tuwan, ay buto ka, buto ka na saha, kung mag-ubos lang. Dahil isang tukan. Tawa. Kaya ako yung manundog mo, kamu rin mabilihan eh, kamu rin magluto. Kung mo ito ko, wala nang kalakot. Wala nang kalakot, isang tukan. Kani. Ang kasi ito. Diyan ay tubig na rin, diyan lang. Ha? Hinitaw eh.
A few moments later. Saging dahil para sa dinuguan. Oh, mga ano ta? Mga ko. Hindi. Saging. Dito na bilhin mo saging mo ito ng isang dinuguan. Pero hindi ko luto. Ito ko lang dyan. Nga na. Ito ko lang dyan ha. Bawang papahangan. Nato. Bahaw. Saging. Hindi. Ba, kung wala dyan. Pwede. Snack na! Nang snack na may! Snack. Sabat tatay ko. Tay! Hinausa ko! Tay! Ay ko, yun ba? Look na doon. Hey! Tadi namin sa paso na yan. Tadi. Tadi. Ito yung paso. Ganyan ka? Be. Ang sa akin, ha? Ito ko, katawin ko. Ikaw dahil. Nasagin. Ini tawa-tawa pa. Pa! Nasa. Taon, nasa pa. Taon. Ngapain ka doon ng sabihin? Lagi na? Pabili pa. Ha? Siyempre. Dahil saging. Ha? Saging. Nalabas sila. Pakulumukan ng daan na. May nagtrabaho, huwag mo siya mga ba? A few moments later. Baso ba day? Enggak. Natatay. Kapila. Baso sa. 5. Yang ay be? 5 pa. Huwag pa. Pa. Ito ay ayahin. Tapos pa. Ayos. Bigas day kanan. Ayahin ito ko yan. Ako yan day. Uy, tatay. Mau doang itu. Kariwi. Kana kan tatay. Kinsa na ikaw? Ako ah. Dumay pa. Kana. Buwan na. Kanang basong bako na ba? Ato, kita sa lamin silang guys, noy. Na, nagbahin-bahin sa kwan. Bahin-bahin sila sa soft drinks. Manang pangaon. Ito si Inday. Ito yung guys ng tanan. Lain mo na day. Hagyo be, Inday. Karena ba, inom na ba tayo guys? Jahat doon ng mo. Apa? Sige. Wah. Ala? Kana. Kasama na sa baso isa. Get guys be away. Kinsa na? Kaya na. Tatay. Patalo doon lang ako. Ay,